Radio Kampana Live Report. Gitinguha sa pangagamhanang probinsyal sa Misamis Occidental nga mapalambo pa ang tanang matang sa serbisyong medikal sa probinsya. Gawa sa pagbuo og pondo sa lima ka pampublikong hospital, hugot usab nga gipatuman ang free hospitalization program, sanglit ubay-ubay na ang mga benepisyaryo ang nakapahimulos niini. Lakip sa gipaningkamutan sa probinsya mao ang pag-hire og 49 ka mga doktor og 224 ka mga nurses ug uban pang mga medical personnel nga gidestino sa mga pampublikong balay balanan sa Misamis Occidental. Nasayran nga una nang gireklamo ang kakuwang sa mga doktor o nurses nga mag-atiman sa mga pasyente sulod sa mga balay tambalanan sama sa Misamis Occidental Provincial Hospital, Calamba District Hospital, Jimenez Medicare Community Hospital, Tudela Municipal Hospital o Doña Maria Ditan Memorial Hospital. Gawa sa pag-hire sa mga doktor o nurse, gipatasan usab sa Misamis Occidental Government ang pondo alang sa mga tambal sa maong mga balay tambalanan. Nasayran ni atong 2023, maabot lamang sa 46,066,700 pesos ang pondo nga gigahin alang sa mga tambal. Apan nahimo na kining 135,513,017 pesos karong 2024. Alang sa DXDD Radyo Kampana, ang radyo sa simbahan, ako si WD15 Kimberly Mahinay, danag sa Dakbayan. Radio Kampana Live Report.